Unang Juan Kapitulo 2. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kun may makasala, kita may manlalaban nga si Hesukristo, ang matarong nga maoy mga tubang sa atong amahan. Ug si Kristo mismo mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala. Ug dili kay ang ato ra, kundili ang mga sala usab sa tanang tawo. Kung tumanon nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may moingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon ka ng tawhana ug wala kaniya ang kamaturan. Apan ang nagtuman sa iyang sugo maoy may hingpit nga paghigugma sa Dios. Masiguro nato nga nagkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Dios pinaagi niining musunod. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios kinahanglang magkinabuhi sama kang Hesukristo. Minahal kong mga igsuon, dili bag-o ang sugo nga gisulat ko kaninyo. Karaan kining sugua ug diha na kini kaninyo sukad pa sa sinugdan, kay mauman kini ang mensahe nga inyo nang nadungog. Apan bag-o kining sugua nga gisulat ko kaninyo ug makita ang kamatuoran niini diha kang Kristo ug diha kaninyo usab. Kay miagi na ang kangitngit ug midan-ag na ang matuod nga kahayag. Ang nag-ingon nga anaa siya sa kahayag apan nagdumot gihapon sa iyang isig katawo anaa pa sa kangitngit. Ug ang nahigugma sa iyang isig katawo anaa sa kahayag. Busa walay bisan unsa diha kaniya nga makaangin sa uban sa pagpakasala. Apan ang magdumot sa iyang isig katawo anaa pa sa kangitngit. Naglakaw siya sa kangitngit ug wala masayod kung asa siya paingon, kay gibutaan man siya sa kangitngit. Mga anak, nagsulat ako kaninyo kay tungod kang Kristo gipasaylo na ang inyong mga sala. Ug kamo mga amahan, gisulatan ko kay nakaila man kamo kaniya nga diha nang daan sa pagbuhat sa kalibutan. Gisulatan ko usab kamong mga batan-on, kay gibuntog man ninyo ang yawa. Mga anak, gisulatan ko kamo kay nakaila man kamo sa amahan. Ug kamo mga amahan, gisulatan ko kay nakaila man kamo kaniya nga diha nang daan sa pagbuhat sa kalibutan. Ug kamo sa mga batan-on, gisulatan ko kay lig-on man kamo ug ang pulong sa Dios anaa man kaninyo ug gibuntog ninyo ang yawa. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang kaulag, ang tanang gikaiggan sa mga mata, ug mga tanang gipasigarbo sa tawo, walay bisan usa niini nga iya sa amahan, kundili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini mga gikaibgan sa mga tawo, mga hanaw, apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Gisuginan ko kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo ug ania na karon ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Kining mga tawhana dili tinuod nga sakop sa atong pundok. Busa namulag sila kanato. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron maila gayud nga sila dili kauban nato. Apan gibubuan na kamo ni Kristo sa Espiritu Santo. Busa nasayod kamong tanan sa kamatuoran. Gisulatan ko kamo dili tungod kay wala kamo masayod sa kamatuoran, kundili tungod kay nasayod kamo niini.
ug nahibalo nga walay bakak nga maggikan sa kamatuoran. Nan, kinsa man ang bakakon? Ang bakakon mao kadtong nag-ingon nga si Jesus dili mao ang Kristo. Siya ang kaaway ni Kristo kay gisalikway man niya ang amahan ug ang anak. Kay ang nagsalikway sa anak nagsalikway usab sa amahan, ug ang midawat sa anak midawat usab sa amahan. Busa ampingi gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadungog, sukad pa sa sinugdan. Kay kung inyong ampingan diha sa inyong kasing-kasing ang nadungog ninyo, magpabilin kamo kanunay diha sa anak ug sa amahan. Ang gisaad ni Kristo kanato mao ang kinabuhing walay katapusan. Gisulatan ko kamo mahitungod niadtong buot molimbong kaninyo. Apan gibubuan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu. Ug samtang ang iyang espiritu anaa kaninyo, wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo. Kay ang iyang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang ug matuod ang iyang itudlo kaninyo. Busa, sunda ang itudlo kaninyo sa espiritu ug pabilin kamo diha kang Kristo. Busa mga anak, pabilin kamo diha kaniya aron makabaton kitag pagsalig ug dili maulaw nga moatubang kang Kristo sa iya unyang pagbalik. Nasayod kamo nga si Kristo matarong, busa angay ninyong hibaluan nga ang tanan nga nagbuhat sa matarong anak sa Dios. Unang Juan Kapitulo 2.